Nianang sayo sa buntag ang kadagkuan sa mga pari nakigsabot sa mga punuan sa mga Hudeo ug sa mga magtutudlo sa balaod ug sa tanang sakop sa labawng hukmanan. Gikapos nila si Jesus, gidala ug gitugyan ngadto kang Pilato. Nangutana si Pilato kaniya, "Ikaw ba ang hari sa mga Hudeo?" Si Jesus mitubag, "Giingon mo." Gipasanginlan sa kadagkuan sa mga pari si Jesus sa daghang mga butang. Busa nangutana pag-usab si Pilato kaniya, "Dili ka ba lamang mutubag? Daghan kaayo ang ilang gipasangil kanimo." Apan wala gihapon mutubag si Jesus. Busa nahibulong pag-ayo si Pilato. Sa matag kasaulugan sa pagsaylo sa mga Hudeo, nabatasan ni Pilato ang pagbuhi ug usa ka binilanggo nga pangayoon sa mga tawo. Niadtong panahona may usa ka tawo nga ginganlag Barabas, nga gibilanggo kay usa man siya sa mga misukol sa kagamhanan. Nakapatay siya sa panahon sa usa ka kagubot. Sa dihang nagkapundok na ang mga tawo, gipangayo nila kang Pilato nga himuon na niya ang nabatasan niyang buhaton. Ug nangutana si Pilato kanila, "Buot ba kamo nga buhian nako ang hari sa mga Hudeo?" Nasayod man gud si Pilato nga si Jesus gitugyan sa kadagkuan sa mga pari tungod sa kasina. Apan gihulhugan sa kadagkuan sa mga pari ang mga tawo nga pangayoon nila kang Pilato nga si Barabas maoy buhian. Nangutana pag-usab si Pilato sa mga tawo, "Unsa man di ay ang akong buhaton niining inyong gitawag nga hari sa mga Hudeo?" Ug misinggit sila, "Ilansang siya sa krus, kay unsa man di ay ang sala nga iyang nahimo." Nangutana si Pilato. Apan misamot hinuon sila pagsinggit, "Ilansang siya sa krus." Buot ni Pilato nga mahimuot kaniya ang mga tao, pusa iyang gibuhian alang kanila si Barabas. Unya gipalatos niya si Jesus o gitugyan ngadto kanila aron ilansang sa krus. Gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa huwanan sa palasyo sa gobernador o gipapundok nila ang ubang mga sakop sa tropa. Unya gisuluban nila si Jesus og kupo nga dagtong pula. Naghimo sila purong-purong sa mga sangang tunukon o gibutang nila kini sa iyang ulo. Unya misugod sila pag yukbo-yukbo kaniya nga nag-ingon, "Mabuhi ang hari sa mga Hudyo." O gibunala nila glipak ang iyang ulo. Kilud-an siya. Giluhod-luhuran o giyukbo-yukbuan. Human nila bugal-bugali si Jesus, gihubuan nila siya sa kupo nga dagtong pula o gisuluban pagbalik sa iyang kaugalingong sapot. Unya gidala nila siya sa gawas aron ilansang sa krus. Samtang naglakaw sila, kasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene. Amahan siya ni Alejandro og ni Rufo. Mapagayoy pag-abot niya sa syudad gikan sa layong dapit ug gipugos nila siya sa pagpas-an sa krus ni Jesus. Gidala nila si Jesus ngadto sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota, nga sa ato pa ang dapit sa Kalabera. Og didto misulay sila paghatag kaniya og bino nga sinagulag mira apan midumili si Jesus pag-inom niini. Unya gilansang nila siya sa krus o gibahin-bahin ang iyang sapot og nagripa sila kung unsang bahina sa sapot ni Jesus ang ilang maangkon. 9:00 kadto sa buntag sa diyang gilansang nila siya sa krus. Ang sumbong nga nahisulat sa karatula mao kini, "Ang hari sa mga Hudeo." May duha usab katulisan nga ilang gilansang sa mga krus uban ni Jesus. Ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tawo nga nanglabay nagyango-yango sa ilang mga ulo ug gibugal-bugalan nila si Jesus. "Aha, ikaw di ay kadtong muguba sa templo ug mutukod niini pag-usab sulod sa 3 ka adlaw? Karon, kanaog sa krus ug luwasa ang imong kaugalingon." Ang kadagkuan sa mga pari
ug ang mga magtutudlo sa balaod. Nagbugal-bugal usab kang Jesus nga nag-ingnanay. Nakaluwas siya sa uban, apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Tan-aw nato kun ang Mesiyas ang hari sa Israel. Manaog ba karon sa krus aron makatuo kita kaniya? Ug ang duha nga gilansang sa krus uban ni Jesus nagbugal-bugal usab kaniya. Sa pagkaudtong tutok, nalukop sa kangitngit ang tibok dapit nga milungtad og 3 ka oras. Og sa pagkaalas 3, mituaw si Jesus sa makusog. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Dihay mga tao nga nakadungog kaniya og miingon sila, pamati kamo, nagtawag siya kang Elias. Unya midagan ang usa kanila nga nagdalag espongha nga iyang gihumod og aslom nga bino ug gitaod sa tumoy sa usa ka dughit ug iya kining giisa ngadto sa mga ngabil ni Jesus ug miingon, hulat sa tan-awon ta kuno kun monaog ba si Elias aron pagkuha kaniya gikan sa krus. Isinggit si Jesus sa kusog nga tingog og namatay. Unya ang tabil sa templo nagisigikan sa itaas ngadto sa ubos. Ang kapitan sa mga sundalo nagbarug sa atubangan sa krus. Nakita niya ang pagkamatay ni Jesus ug miingon siya, tinuod gayod nga kining tawhana anak sa Dios. Didto may pipila usab ka babay nga nagpaantaw. Uban kanila si Salome, si Maria Magdalena, ug si Maria nga inahan sa batan-ong Santiago ug ni Jose. Mao kini sila ang nag-uban-uban ug nagtabang kang Hesus samtang didto pa siya sa Galilea. Ug may daghan pa gayong mga babae didto nga mikuyog kaniya sa Jerusalem. Sa hapit na mosalop ang adlaw, sa bispira sa adlawng igpapahulay, miabot si Jose nga taga Arimatea, usa ka tinamod nga sakop sa labawng hukmanan ug nagpaabot usab sa paghari sa Dios. Gipangahasan ni Jose ang pag-atubang ka Pilato aron pangayoon ang patayng lawas ni Jesus. Nahibulong si Pilato sa pagkabati niya nga si Jesus patay na diay. Iyang gipatawag ang kapitan o gipangutana kung taod-taod na bang patay si Jesus. Sa pagkadungog ni Pilato sa taho sa kapitan, gitugutan niya si Jose sa pagkuha sa lawas ni Jesus. Pipalit si Jose og panapton nga lino ug gikuha niya ang lawas. Giputos niya kini sa panaptong lino ug gipahimutang sa usa ka lubnganan nga gibangag sa pangpang nga bato. Unya giligid niya ang usa ka bato aron itabon sa pultahan sa lubnganan. Si Maria Magdalena o si Maria nga inahan ni Jose, nagtan-aw diin nila ilubong si Jesus.